So daghan ang nakuratan sa dihang nag-circulate sa social media ang kopya sa kaso batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kini gumikan kay naamay nasagol nga rape o pagpanglugos sa pangidaron ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, 79 anyos, 79 years old. Makahimo pa ba kini sa pagpanglugos? Murag ni kango naman gani si Duterte. Maglisod naman gani sa paglakaw unya pasanginlan pagyud nga ng lugos mga kabumbo. Base sa kopya sa kaso ni Duterte, ang kanhi presidente nakatubang sa kaso nga crimes against humanity of murder, torture o rape. Tiaw mo na pagpanglugos. Narabay specific kayo nga mga pitsa November 1, 2011 o March 16, 2019. Mo ni mga specific nga mga pitsa nga nahitabo maog krimen. November 1, 2011 o March 16, 2019 mga kabumbo. Kanang November 1, 2011 dili pa man presidente si Duterte ana mga kabumbo. Dagan ang nakapangutana kung kinsa may gilugos sa kanhi presidente. Nganong naaman siya kaso nga rape? Ang uban maingon nga butang-butang rani. Butang-butang rani nga kaso aron na pabugatan og maayo ang kaso sa kanhi presidente mga kabumbo. Pero atong hinumduman nga sa war on drugs walay bisag usa nga napatay si Rodrigo Duterte. Apan tungod kay siya man maoy presidente og siya maoy nagmando sa mga pulis sa pagpatuman sa war on drugs, hinungdan nga gifailan siya og kaso sa ICC. Doon ako'y nadawat nga impormasyon ambot kung unsa kini ka tinuod mga kabumbo. Nga dunay mga pulis nga nalambigit sa war on drugs nga giingong, mogamit lang tag termino nga giingong. Giingong ng lugos og mga babay nga suspect sa illegal nga drugas. Giingong dunay mga babay nga dinakpan sa mga pulis atol sa ilang mga operation ang gipanglugos sa mga pulis. Mao tingali nga dunay rape nga kaso si Duterte sa ICC tungod tingali sa giingong mga pulis nga nanglugos og mga dinakpan nga mga babay mga kabumbo. Tungod sa war on drugs nga daghan ang nangamatay. Daghan nangamatay nga drug personalities nga misukol atol sa drug operation. Og doon na po'y mga inosente nga nangamatay. Nahimong collateral damage tungod kay naigo sa saag nga bala atol sa operation. Kabantay mo nga nay mga bata nga nangamatay, natugra sod sa balay, naigo sa saag nga bala atol sa drug operation mga kabumbo. Pag ginukdanay sa suspect o sa mga pulis, gipusil kay nidagan man, gipusil ang paa or tiil baka para di makadagan, nilapos ang bala sod sa balay, day bata natog, puting igua, di puting pataya. Ang tawag na collateral damage kuno mga higala. Tungod kay si Duterte may presidente og siya may nagmando sa war on drugs, dinhi dapita mangutana lang kus mga eksperto sa balaod nga naminaw karon. Musulod ba diri ang gitawag og respondeat superior o command responsibility? Bisan pag walay napatay si Duterte, bisan pag wala nakapatay si Digong apan siya may nagmando sa war on drugs, nga daghan ang nangamatay, doon na ba'y liability ani ang kanhi presidente bisag wala siya itaw gipatay sa war on drugs apan siya may nagmando sa pagpatuman sa war on drugs unya daghan ang nangamatay, doon na ba siya liability? Kay matod pa ni Rodrigo Duterte nga usa ka abogado o kanhi prosecutor, guilt is personal. Guilt is personal, meaning only the person who commits a crime is held responsible, not others. Ang sala ni Pedro dili mamahimong ipasa sa lain. Kung si Pedro nakalapas sa balaod, siya maoy presohon og dili si Juan mga kabumbo. So mao na nung mangutan na ko ninyo sa mga legal expert. Si Duterte wala manglugos. Apan ang pulis nga nalambigit sa war on drugs, nakadakop og babay sa nakalapas sa illegal drugs, giingong gilugo sa pulis.
Mao siguro nga bisag si Duterte wa bang lugos apan ang pulis gayang gisugo sa war on drugs nang lugos o ginakpan, mao siguro nga giapil ang kaso nga lugos batok sa kanhi presidente. Si Duterte walay bisag usa nga napatay sa war on drugs apan iyang kaso murder. Tungod kay dunay mga pulis nga atol sa war on drugs mga kabombo, matod pag murag nasubraan ba ang ilang operation. Nga matod pa sa mga reklamante nga mga ginikanan, ang ilang anak kuno wala musukol bisag gipusasa na moingon kuno nga nang laban maong gipusel patay sa pulis. Nang laban mao na nga murder. Oh. Unsa may elemento sa murder? Ang elemento sa murder do na kay plano nga imong patyon ang usa ka tawo. Pero gwa nimo planuhi nga imong patyon. O di na murder mga kabombo. Giingong gipusasa na daan. Gipalibutan na sa mga pulis, gipusasa na, gipatay pagyod. Kini base sa version sa mga ginikanan ha, sa mga nabiktima sa war on drugs mga kabombo. Mao na si Duterte file ang kaso murder nga to karon sa ICC. Bisag wala siya ay napatay nga bisag usa ka biktima sa war on drugs mga kabombo. Oh. So mo ni ang dagan ron sa istorya kung anong gifilean siya murder unya rape nga bisag usa wa siya manglugos. Unya wa siya gipatay pero ang iyang gatubang kaso rape unya murder, crimes against humanity. Tungod na sa mga pulis nga abusado nga giingong ng lugos og mga dinakpan nga mga babae. Tungod na sa mga pulis nga matod pa sa version sa mga ginikanan sa mga nangamatay nga drug pusher. Kay kung dili pa drug pusher ilang mga anak, di man gyud unta to mga matay. Kung dili pa adik ilang mga anak, di man gyud to unta mga matay. Na mga drug addict, kawatan, tulisan, sagbot sa lipunan, mao na nga dunay nangamatay gyud mga kabombo nya. Matod pa sa mga ginikanan, sir, gipusasan akong anak sir, gipusil man lang gihapon, unya gisulti sa pulis nga nanlaban. Unsaon panglaban sir nga gipusasan naman to? Mo ni version sa mga ginikanan niya wa man ta didto atol sa maong hitabo di ta mo tuo dayon kay wa man ta didto atol sa maong hitabo mao man ni version sa mga ginikanan nga biktima ilang anak sa war on drugs matod pa mga kabombo. Oh. Unya ngayon na-appeal man ang 2011 nga nahimong presidente Duterte 2016 man mga kabombo. Unya ang pizza sa kini ang nag-circulate sa social media November 1, 2011, March 16, 2009. Specific ang mga pizza. Nga mao ni mga adlaw, mga pizzaha nga dunay nahimo nga kalapasan or krimen bakaha ang kanhi presidente mga kabombo. So ato lang at nga no gunsay sunod na pod nga mahitabo kay running story man gud ni. Kini maong issue ron ni Duterte mga kabombo.